Ang Diyos sa sinugdanan ug ang iyang gahom sa pagbag-o. Atong pagabasahon mga igsuon ang Genesis chapter 1 verse 1 to 2 nagaingon. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Sa matag sugilanon, ang labing importante nga bahin mao ang sinugdanan. Kung masayop kita sa pagsabot sa sinugdanan, lagmit masayop usab kita sa pagsabot o pag-abot sa tumong. Karong adlaw, atong tan-awon ang sinugdanan sa tanang sinugdanan. Sa kalibutan nga mao nga puno sa kagubot, importante nga mahibaluan nato kinsa ang nagkupot sa renda sa universo. Ang basahod sa Genesis nga buot pagsabot sinugdanan gisulat ni Moises alang sa mga Israelinhon nga bag-o lang nakagawas gikan sa Ehipto. Human sa gatusan ka tuig nga pagkaulipon sa usa ka nason nga daghan og Dios kinahanglan nilang mahibaluan nga ang ilang Dios si Yahweh mao ang tinuod nga maglalaraw o magbubuhat sa tanan. Sumusa, karong adlaw samtang atong susihon kining unang duha ka bersikulo, atong makita ang tulo ka dagkong kamatuoran may tungod sa atong Dios. Primerong kamatuoran, ang persona sa pagmugna. Nagaingon sa atong bersikulo 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Makita nato diri nga ang Dios walay kinutuban. Kay tungod nagaingon sa sinugdan gibuhat sa Dios. Ang sinugdan gibuhat sa Dios. Ang pulong nga gigamit alang sa Dios dinhi mao ang Elohim. Usa ni ka plural nga porma nga nagpakita sa pagkahalangdon o gahom. Wala gi paningkamutan sa Biblia nga nga pamatud-an nga naay Dios. Gidawat kini nga kamatuoran. Siya nag-una sa panahon. Siya nag-una sa kanawangan, kawanangan. Siya ang nag-una sa material. Huna-huna ang usa ka pintor. Sa dili pa siya magsugod sa pagpintal, anaa na siya. Ang painting nagdepende sa pintor. Apan ang pintor wala magdepende sa painting. Mausap. Sa diha nga gimugna sa Dios ang kalibutan, diha na siya. So wala magdepende ang Dios sa kalibutan, kundi ang kalibutan nagdepende diha sa Dios. So ang Dios mao ang sentro sa tanan. Kung ang imong kinabuhi gubot karon, balik ang sinugdanan, ibutang ang Dios sa sentro sa imong kinabuhi. Ikaduhang kamaturan, ang lapad nga didakon sa pagmugna. Basaw nato balik ang bersikulo 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Gibuhat sa Dios ang mga langit ug mga yuta. So tanang butang iyang gipanag-iya. Ang mga langit ug ang mga yuta kini usa ka merism, usa ka paagi sa pagsulti sa pinulungang Hebreohanhon nga nagpasabot sa tanan-tanan gikan sa kinagamyang atom hangtod sa kinadak-ang galaksiya. Ang Dios ang tag-iya ni ini. So nasabtan ba nato mga igsoon? Salamat sa Ginoo. Sama sa usa ka arkitekto nga naghupot sa blueprint, sa plano, ang Dios nahibalo sa matag suok sa universo tungod kay siya ang naghimo niini. So tungod kay siya ang naghimo sa tanan, siya adunay katungod sa imong kinabuhi.
Wala kitay pribadong panag-iya sa tubangan sa Dios. Kita mga piniyalan lamang sa Dios. So nakita nato ang primerong kamatuoran ang persona sa pagmugna, ikaduhang kamatuoran ang hilapdon nga gidak-on sa pagmugna, o ikatulo ang presensya sa taliwala sa kagubot. Versikulo 2 nagaingon, og ang yuta awaaw og walay sulod, og ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman, og ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Makita nato dinhi nga gikan pagalinyaan ng kagubot ng walay hulagway nga kalibutan, ang Espiritu nagalihok. Ang yuta hulagway nga walay porma og hawang. Gitawag na sa Hebreo tohu wabuhu, hawang. No? Ngit-ngit og gubot, apan ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa mga tubig. Ang pulong naglihok, hovering, sama sa usa ka inahan nga langgam nga nagbantay, naglumlum sa iyang mga itlog, gibantayan kini sa matag adlaw. Ang Dios wala mo biya sa kagubot, siya ang nag-andam nini alang sa pagpahiuli. Usa ka lapok nga yuta nga gihulma sa usa ka magkukulon. Bisan kung tan-aw nimo hugaw o walay porma ang mga kamot sa magkukulon, anaa diha, andam sa paghimo niini nga usa ka matahom nga sudlanan. Subusa maigsuon, bisan ko ng imong sitwasyon karong murag ngit-ngit o gubot, ang Espiritu Santo naglihok. Dili buot pasabot nga kung wala kay makita nga milagro, walay gibuhat ang Dios. Naagyod, di man ta makabarog, di man ta makasulti, di man ta makapanlihok kung wala gyud maglihok ang Dios kanato. Subusa hagit sa tanan nga kaigsuonan, alang sa mga wala pagyod magkumitar sa ilang kinabuhi kang Kristo. Kung ang Dios mao ang nagmugna kanimo, ang nagpuyo nga layo kaniya sama sa usa ka sakayan nga gigamitan og tubig imbis nga gasolina. Dili ka gayud mo andar sa husto. Ayaw na pagdumili sa iyang pagka-Dios. Karong adlaw, ilha siya, ingon nga imong magbubuhat og manunubos. Og alang sa atong mga kaigsuunan, salig sa gahom sa Dios nga nakahimo og nindot nga butang gikan sa imong kagubot. Kung siya nakahimo sa pagmugna sa universo gikan sa wala, ex nihilo, makahimo usab siya sa pag-ayo sa imong kasing-kasing og pamilya nga naguba. Maigsuon, adunay usa ka sikat nga istorya bahin sa usa ka karaan nga biolin nga gubot na kaayo og abugon. Sa usa ka tindahan o pamalitay, walay gusto mo palit niini sa mahal nga presyo. Apan dihi usa ka master nga miduol, gipahiran ang abog, gituno ang mga kwerdas og nagtukar og usa ka langitnong musika. Natingala ang tanan, nganong nausab ang bilis sa biolin tungod sa paghikap sa kamot sa maestro. Ingon ni ana ang Genesis 1 verse 1 to 2. Ang atong kalibutan og kinabuhi mahimong ngit-ngit og gubot, apan kun ang kamot sa maestro maoy mugunit, ang tanan mahimong matahom og adunay katuyuan. Ginoo, ikaw ang sinugdanan sa tanan. Salamat nga bisan sa kaguol ug kagubot sa among kinabuhi, ang imong espiritu nagalihok. Salamat. Amen.